Sorry, ma'am. Di ako aron pag-uli sa kwarta. Unsa? Unsay? Iuli ni mo ang kwarta? I'm sorry, ma'am. Nakuha na gamay. Pero, di mo gumadawa sa akong konsensya, ma'am. Kaya tungkol na ng kwarta, ha. Nakaguba ko bagti ayon. Mao nang ako nang iuli. Aron makapahuwan ako sa akong konsensya. Guard! So, Guard! Tama! So, may ginawa nga. Dahil kawatan ka na kasod! Guard! Guard! Dali! Yung sama ka, ma'am. Hello? Hello, Chip! Dahil kawatan ka na kasod! I-hold up ko! Diya sa Mercader Group of Companies! Sa opisina ni Carmen Mercader! Guard! Guard! Pagdali! Si kawatan. Guard! Dali ang guard! Di ko kawatan. Sige, dali kawatan! Sige! Sige, guard! Tanawag, guard! Nagdash yung pistola! Kawatan ka! Kawatan ka na ko! Pagkuhan! Pasangin, ma'am. O sa pasangin! Tinuod ang tanatanawang kwarta! Ako ka ng kwarta! May bao ka, di ko kawatan. Ha! Sige, guard! Tingali pa ka daga ni Tawana! Sige! Ma'am, di ko O kawatan, sa ma'am. dali kawatan! Sige, guard! Tingali pa ka daga na, guard! Nanay pulis ka, mama! Ha! Kaluoy! May hapon ma'am, kanang ikaw ba'y kumplina na itong dakpa na ito karon? Yes, sir. Kuhaan ka na mong apidabit ma'am, the station kay usually, kuhaan din na mong apidabit. Willing ka ba mo pala itong tawahan na? Willing gid kaayo, sir. Buta na ito, kasi pangalan na ito ma'am? Mrs. Carmi Mercader. This is Carmi Karami Mercader. Kadir. Asa ta nanimuyo na ma'am? 38 Ilang-Ilang Street, Camellia Homes. 38 Camellia Homes. Asa napita ang Camellia Homes ma'am? Sa Talisay City. Dire sa atong syudad ay. So, Ma'am Mercadel, kining andam na nga atong apidabit o gani sa pagkarong adlaw ato na i-file sa korte. Kining pwede ka ba mo kuyog na mo dito aron personal sa dito nga makabisita sa atong piskalya? Okay, may problema, sir. Sige ma'am, daghang salamat niya. Uban na siguro ta dito. Okay. Sige. Ken? Ano la? Pasensya nga, gipukaw ta ka ha? Nahibaw ko nga, maupay imong paghitag pilaw. Huwag kilalain, kaso nagpaminaw naman ko. Hindi ko matuog. Nga naman dito tala. Kuan mong gudong? Ambot ba dong eh? Pila namang gud ka oras sukad sa paglakaw ni Leo? Wa pa mo gud siya mahibalik. Yan na lagi turon lula. Ay laga pala ka. Maong gikulbaan ka kay nag-una man ang imong dawtang hunahuna. Nilautan bitaw ang niya sa akong nahuna dong eh. Wat-watong na to lula. Yan na lagi turon. Maayo ang ka dong. Stila niya. Ayan naman gud ni. Ay, lain maginig ka. Sir, waktu ko sa sir. Buta-buta lang tanan sir. Ay daghang istorya. Tuho ko sir. Ay daghang istorya dong. Butahan ako lang si pangalan mo. Ngalan na to, ito kan, ito Leo Delfino. Leo Delfino. Sir,
sir. Maluwi ka na po, sir. Sa minyo na ka? Dili pa, sir. Kita na ipanuhigo ni mo ni karon. May taon na. Asa mga nagpuyo? Sa alam na, sir, pero bago kami diha, sir. Mo ka? Ano nakahimo mga sa laod sa man ini? Sir, wa to magbuhat ng dautan, sir. Magbuhat ng dangan, sir. Wa mi sa, sir. Nang pabutan lang do kung unsay mga ipasaka nimo sa korte. Siguro sa pagkakaroon, mapugos yun mig kung say ipasaka pa mo nga. Dito lang ka manungag sa korte no ha. Nakuha naman tanan kung detalye bahay nimo. Ano? Sir, wa to sa, sir. Sir, maluwi ka na po, sir. Sir, pwede ka mangungiyo, sir? Sa kong lula, sir ba? Wala to sa kipaw sa kong nagtapo karon. Pwede yung sir nga, tunay mapaybaw nila. Palihog na unta, sir. Nahibaw namin sa mga address. Kung gano'n na namin isugo dito, anong papaybaw. Tana, balik mo natin kasi mong silda. Dongkin, wala ka una ko ha? Ikaw lang sa dinhi. Kung maabot gani si Leo, ina nga ako nangita ko niya ha. Unya palihog kun ana siya, ina siya ayaw siya palakta. Kay mubalik raman ko. Asam di kala? Ato ko dito lagi mag susi ko kung di paral ba sila kang Leo. Basi na lang. No? Ya, mo na lang tudong ha? Ayaw kalimte, ayaw kalimot. Oh. Nga, sultihig yun si Leo nga magpaabot din siya nako. Kay mabalik sige lang. ako, ha? Anhira ko Para dere. makasulti ni. Kung mabot ka na si Bailio, ako yung nga nabalaka ka niya. Nya ako sa siya yung nga, di siya palakton. Mao na. Sige lang. Nahala, sige. Nya, ato na ko. Sige. Sige dong. Day, ay gibati ka? Ambot, yaya. Kusog man kaayo ang kulba sa akong dughan. Ay, kung nauna ka tingaling dong Ramil o ni Pauline nga naaron sa inyong kwarto. Wa man, Oo niya. na-immune na lang tingali ko sa kamatuuran niya. Gibati lang kong sobrang kabalakan. Higay mo na. Silong niya o sinula. Kung saan ay nahitabo nila. Wala ang tay daw tanihitabo kong papasante. Oh, kung simba ko doon ay mahitabo, day, imo ra maghihapon ng mahibawan ba? Ampo lang gyud aron makaligay sila sa disgrasya. O yaya, wa na ko kalimti ang inyong gisulti ni Judy. Taliwa sa mga kasakit. Way laing hinagiban ng ikasaktan, kundili ang pag-ampo. Kana, anak gyud day. Kinahanglang dili gyud nimo wad-on ang imong pagtuo sa gahom sa Dios. Kaning tanang krisis nga miabot sa imong kinabuhi day ba? Munurang raman ni. Tanawa unya. Di ba? Ang unos muhunong ra magina kung mapulaan na. O kung muhunong na ang hangin, ang kusog nga hangin, mubanos na sab ang sobrang kalinaw. Di ba day? Maayo ang taayaya. Nangandoy yun tinuod ko og kalinaw. Pero sa mga panghitabo nga naglibot na ako, makabaton pa ka ako og kalinaw. Ang Diyos ra gyud inday mao angay nimong saligan. Mao ayaw gyud lugat-lugaki ang imong pagsalig niya. Hibaw ka? Milagro, pangayo og milagro sa Ginoo. Milagrohan niya ang imong kinabuhi aron masulban na kining tanang gumunhap, tanang problema nga miabot nimo. Ramil! Ramil! Laya, Leia! Liya ng naong mo? Pauline.
Pulin ka dyan. Ako tao ni Dong. Pasakitan mo lang ko ni mo pirmi, oy. Ako'y sala. Nganong nanulis ka man? Ako'y sala. Na-frame up ko. Si Eseng tuan ang laba. Kaysa ang imong labandera wa mamutunga. Kay wa ka uyon tingis imong batasan. Unsa? Kaya nga naman, unsa ko na ko batasan? Hoy, way lami ning ko ha, way lami. Aw, tabang ramam. Kalibutan ta kahibungan nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy gian